Hi class, welcome to my channel and para karon nga video para karon nga video is going ko karon padulong ko karon sa nasandigan, ibabaw sa nasandigan kay para atong tan-awon kong nabagay sea of clouds karong orasa. So presta na nasing ko pa sa buntag. So it's Sunday and tan-awon nato karon kung nabay sea of clouds dito. So kay nag-ulan man kagabi So sure gyud ko nga naay sea of clouds karon pag mo init-init ni karon dito sa ibabaw sa ato siyang tan-awon. So kita niyo sa akong likod nag-fog pa gabi ka kuan gabon. So tugno kayo. So kay mag-vlog pa lagi daw ko. Mag-vlog man ko. So ato ta karon dito sa ibabaw sa 30 dapit. So let's go. So hi class, after a few minutes drive, so happy kay ko kay wag ko na disappoint kay paabot ako dinhi sa ibabaw sa nasandigan mo ni ang akong nakita. Wow! Amazing! Diba? So awa lang na. So nice kaayo, nice sea of clouds. So this is one reason pag anhin mo Kalabugao yung kalitang ma-excite kag anhi kay yeah, look at that one. Wow, nice kayo. So diba? So makarelax ka istan ng tan-awon ang sea of clouds. Na-amaze gyud ko. Na-amaze gyud ko class kay first time nako nga makakita gyud na nice kaayo. So ganina pag pasaka pa lang ako dito ganyan sa ubos, happy na kay ko kala na naging sea of clouds. So nice kaayo. So solid ang pag-anhi, wala ko na disappoint. Nice kay class ay. Na-amaze gyud ko class, promise. Balag tugnaw, balag layo gamay pro. Kung gikan ka sa Kalabugao, pila ka man siya ka minutes nimo siya motor. Nice kaayo. Nagsigan ang adlaw oh. La.
That's it, class. Thank you so much for watching, and sa mga pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, ayaw kalimut sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, JhonreyMediantePh, ang inyong maestrong Bisaya. So that's it, class. Thank you so much. Have a great Sunday to each and everyone. So yeah, enjoy sa nako ang gyud ni. Bye!